Good morning, alas 6:34 tak na sa buntag mga igala benche talisik no. So yung TV Cebu. Mo ni mga naong si Roger, pangalan mo? Lang. Lang man. Babae lang imo pangan. Jan Joseph. Ha? Jan Joseph. Jan Joseph ikaw. Pilino. Pimentel. Alcominas. Si Roger imong tinud pangan Jer, Roger yun. Apelido. Kabangka. Ang kinin tulo mahigaw the Three Kings there is one sitio San Antonio barangay kuan kini ang linaw dagbayan sa Sugbo mga dagbayan sa Talisay no unya mo ni kung kitubangan karon ang mga operatiba sa Provincial Drug Enforcement Unit PDEU Provincial Intelligence Unit PIU tama nabalik ko Provincial Intelligence Unit api lang PDEU no Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Provincial Police Office Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit 5 SOU 5 no mihimo pagbangrod dire mismo sa may sitio San Antonio barangay Linaw Dakbayas Talisay. Grabe hanga kayo bahigala kay murag padug manis kanang kuan padug manis kay kinailagman mapitsa pagawas ha kini maong kuan diyan taga diri ka jar taga asa maga ha nabot taga diri Laylo sa pulis ya galon kay nasa pabagas pulis Ano man ginay? sa una day jar taon-taon lagi pagas pulis. Oh. Nagtataon na niya. Asa sa Binglan nila? Hindi, Talisay. Talisay. O sa may mo trabaho to dyan? Masul ko, managat ko. O niya? Ya, nahunong ko ya. Nahinay ko kuha na. Kisa yung source ni mo ni? Huwag ko kaila lagi sir. Igo na nagtagaka na kuha na. So, nindot di ka suhalo kay dagagagpuhunan niya okay ra nga wa ka kaila sa imong kuan financer. Okay na sir. Sa mga kwarta lang makakuha na kung matulog pamilya sir. Kapila na kang nagbungan o gani kadaghan? Karpo sir. Mo kaya ko kadagan na. Sa una? Wangon to, tagsako. So, usa kilo di ay? Sa kabiba, sa kabiba. Usa sako. Mas daghan to kanito kaysa karon. Mas daghan to kanito. Sako man ka. Dili sako ka lang. Ikaw kay usako? Ang tawag nila sako mon. Sunod sako. Nya usa ni mo duha imo ni mga kuan. Imo ni mga kamera duha na. ibang mga kagawad. Lain mo sa. Kakabal. Sumani. Unya, galo sila kani puyo diri sa kuan Linaw. Sa Linaw galo sila kani puyo diri. Mabuhay lang sa buhat kapin. Imong asawa? Asawa? Ngari lagi ko ni duha ko ngari niya. Dan nilaylo ko diri. Nyagi tagakan mo ko ana. Ako na sa duha sa tunihon ta ko ana. Asa imong asawa day? Tuwa sa kasuhong. Imong nami mga anak. Na. Ya, nakipanawagan dagpan man ka. Kasi panawagan nimo nga kasi pag asawa nimo. Kasi pag asawa. Ako nang bata siya. Wag kay asawa day. Living partner na. Living partner. Asa iwo nga lang. Ayaw biya atong pare lang ha. Ako bata siya. Patay. So mani. So bali bangay gala mga bay no. Gibana-bana nga mabot sa kaning sito sa 60 gramos nga sa buga doon na DDB value nga mabot sa 1.3 million. No, estimated na ba? Or 1.1 million something kani mao nasakmit. Sa pabangon ni Police Lieutenant Colonel George Francis Rodrin ang pangu sa Provincial Drug Enforcement Provincial Intelligence Unit PIU sa Cebu Provincial Police Office. Karong sa buntag, assalamualaikum, waalaikumsalam sa mga Muslim sa mga magsaulog karon sa kapistahan sa Muslim Eid al-Fitr karong adlaw no. Atong sugato lang pag hawas sa kaning Ramadan. Feast of Ramadan karong buntaga. It's a holiday tibok nasud mga igala mga bay diri mismo sa kuan kaning probinsya o lalawigan sa Sugbo mga bay. Jar, ayaw tawag na Jar.
Ya, smile gamay. Relax lang mo sa. Magiging. Okay. Yan. So mo no. Nyamoni, okay na. Morning lugar diri. Grabe man ka. Ang lugar niya na yung mga kuan na yung mga kani mga manok diri nga kanang okay ni man diri kay katong gusto mo nabong, pwede mo mabuhig mal diri pero grabe gid. Sa kaon kayo. Aw kanang lugsungon. Unya pasaka ron, lain na po na yung singot ron. Bunon ron mga higala, mga bay. No? Pinaka-latest update, labas yung sa balita. Dire mismo sa may Barangay Linaw, Dakbayan sa Talisay, no? Kini mo ang pagparonda sa magsakop sa operatiba sa Provincial Intelligence Unit, PIU, Provincial Drug Enforcement Unit, PDU, o Provincial Drug Enforcement Group, PDEG, Visayas, mga bay. Benji Talisik lang sa Health TV Cebu. Good morning. May buntag kang Kimberly Kahigas Balona. Good morning, Sir Bench. Asa ni Levita, dili sa may sitio San Antonio, Barangay Linaw. O niya, sa ito nag-view karong buntag. Sa mga nag-birthday, karong adlaw, happy birthday. Sa mga nagkaturag soy, malipay kayo mo. Karong buntag. Tagasa mo, dong. Silingan mo niya ikaw. Uy, taga Cebu. Ano Cebu trabaho mo dong? Sa? Oh, sa labo-labo? Uy, layo, labangon. Mahigala. Standby station. Dug update mahigala. Benji Talasik lang sa Health TV Cebu. Good morning na. Tungkol kayo. Salamat. May buntag mga higala. Uy, happy birthday kang para ugma, no? Kang Kimberly Kahigas Balona. Happy birthday. Nimo dia. Advance happy birthday para ugma nimo Kimberly.